Mas mikusog karon ang bagyong Ada ug dilungagan ang mga lugar nga gipailawom sa wind signal sa pag-asa. Ulahing namatikdan ang sentro sa bagyong Ada sa gilayong 420 kilometers sa sidlakan nga bahin sa Surigao City. Matud sa pag-asa, posible kining mas mukusog isip tropical storm sa mga mosunod nga adlaw. Sa latest track sa pag-asa, posible kining mudikit sa eastern o kaha northern Samar ugma sa gabii o sa Sabado sa buntag kung asa puntirya niini ang Bicol region, partikular na sa Catanduanes. Wala pa gihapon gipadaplin ang posibilidad nga maglandfall ang bagyo sa maong lugar. Apan posible pa sa mabag-o ang lihok niini, hinungdan na mag-monitor sa updates. As of 11 a.m. latest bulletin, nakataas ang wind signal number 1 sa pipila ka mga lugar sa Bicol region. Lakip ang Sorsogon, southeastern portion sa Albay ug Catanduanes. Lakip sab dinhi ang Samar provinces ug Leyte provinces, Dinagat Islands, Surigao del Norte ug Surigao del Sur. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa Caraga region ug kusog nga ulan ang masinati nga epekto sa bagyong Ada. Hinungdan nga mahimong alerto sa baha ug landslide.